G-Prox! Ako G-Prox! Tirada mga choy! Wala ge! Pero ako, na ako'y tirada! Nitutag yung sudulaan niya, nakuha na ko sa bata, oy! Wala dyan ko nagmahay ba nga naatik na kong bataan eh! Wala dyan ko'y kansisa kung isa kalulipap ani ba, nakaswapog dulaan! Nagpapalit niya ko ni mama ani sa una bay! Unya wala kong gipalitan! May gani karon kaya na ako ng utang nga bata! Magdula na ko be! Unsa man man, nagdula ko! Palit sa dito, bitsin o asin. Usaon rin na nimong asin o bitsin, makabalo magkang nagdula ko diriya! Dula nga nagpainit-init ra mga dira, may pay magpalit ka og bitsin og asin kay aron na atay sudanon. Sudano na to ma! Asin o bitsin! Dili mo kaon, di ko kaon nunoy! Dili ba kay itimpla na to sa tuang sudan nga udong. Udong! Paborito biyan ako na ma! Bibi! Kwarta mo be! Ay pangutang sa lang dito sa tindahan. Iyate! Utang na po dagan! Namagatak utang dito man! Napuno na mo to ilang listahan! Magpautang lagi to, kaya na tong isabot daan nga bayaran inig kahalin sa tong tinadtad nga saging. Sige na lang oy, dagan na matag ka ng mundo nga uga nga saging diha man oh! O daghan na, ubay-ubay na. Kinsa man na dulaan imong gidaladala. Wala man na hirman rata ni dito sa bata! Basig na po kay kabuang gihimo ha. Mura ra bag naguba na. Wala mo ukir ni! Unya mamato na ko! Pagkabugoy na lang dyan yung bataan eh. Saan naman lang ninako ha? Sumuka po na ni mama papalit-palit ay kitang nagdula ko! Ziprox! Pagkapini po pagdali! Laguta pong mama ay gisugo-sugo po dyan ko ba oh lagi mga pagkapinan ako pagdali sumuka po na niyo asen, bitsen, litsin ana ipautang-utang pa yun layo kayo ko tanganan hala usap ni bay na may motor wow lagi na nga motor bay usap ni nga motor big bike 1000cc gusto ni mama nga padalion ko nya layo kay tindahan hirman lang sa siguro na ako ni motora o iswap na ka niya akong dulaan bili liyon na ako basig na abay tag-iya or pwede na ako iswap ako ang dulaan call wala may tao bay wow lagi na nga motor limiya driver na niyo asa kong tag-iya ni bay basig na nabong to sa sulod kinamay sa bungan dito musugot ra siguro tag-iya ni bay nga ako aning hirman kadali magpalit ra ko kasin og bitsin bidobi ako doon ni pandaron daw saan man ipagpa-under problem nga wala man susi at tistingan di ay na ko nag-DIY bay kato nakita na ko sa YouTube daw be Dria man to gituplok raman to daya sa ubos daw be adi ara lagi oh putlon raman ni bay kit-kiton daw be tistingan daw be dili di ka makuha na biraon be Bira. Da, diara. Human bay, morag mao na yun eh, dabi. Hala, effective. Una pagaliton testing na ko. Dili yun sala ni G-Prox, sala na yun ni mama. Kay gusto ko padalik-dali. O, nga ano bitaw. Nagakarap na anong motor si G-Prox. Karon, wanto na ko be. Asin, bitsin, here I go. Kay og kato putong yuyo pwede ko magkanana di na ko magawid-awid og clutch giingkit lang inoon ako nga sino kang bitsin kay lisod mo kay na may clutch usa mo trip sa tag-iya ano nga kini man nga motor ang gipalit niya naa man ni clutch naglisod lang inoo gamit si G-Prox sagdi lang kay hinirman ra mabuta ni wala lang ko nanangit buguya jud na ako oy wato na koy gusto biya ni mama nga madali matingala kita si mama ron nga naa koy motor wala na ko nagtarak-tarak Uy, Ziprox, dali ara ba nimo nga? Dara mo! Dali ara ba nimo? Layo man tong tindahan. Wala nga, nakamotor na ko. Di sama na nimo nga motor. Dito ama, dapat sa sabungan. Murag kabuang na po na ba? Usay kabuang mga. Basta maoy mo, adto na ko mo practice ako na ko motor, babay. Paghinay diya, kay matumba ka. Dili lagi mabasa kay. Ako rin bahala, G-Prox na good ni.
po na ng bataan ni. Uy, sabang kayo ka dong! Nye, ayaw magbutol. Nag-practice mo ko diri og motor. Di man ay praktisan, Andrea dong. Respeto sa natulog ba? Nagrespeto mo ko sa imo akol. Mo galing. Nyagir ako diri no kay dito ko sa unahan. Ay, goods na dong. Kaya dito ka mapraktis sa unahan. Pero tayo sa, nindot lagi ka motor lagi. Ay, alangan. Jeep rock sa ko ni Col. Nakadagyot og motor. Unya, Col. Mulakaw sa ko. Ay, pero nga, tayo sa. Pero masa ko na yung motor bike, kaya murag lami, man ay sigarilyo, palit kong sigarilyo. Bahala ka diha. Makasabaan pa lang ko sa tagiyan eh. Inirman rabotan eh. Sige, ragodong, hatagan, bitaw takag pang-obyoter, pero ko ba, sa imong motor? Sure, Col ba? Pero, sige na lang, Col. Sinsilyo sabi. Ay, wais, dun yung bataan, ay baon niya na lang pagbalik na ako, kaya wala pa ko yung sinsilyo. Dili ko eh. Basik idagan pa lang nini mong motor. Makasabaan ko sa tagiyan eh. Salig lang sa kuha, kailan makakasakwa? Oh, kaila eh. Wala na may laing silingan ako ringa pala. Hubog kilado magkadri sa to ang purok. Ay, kailan, manday ka, dali na, hawa na dira, perman ako. Sige na lang, Kuloy. Mamukas mo kalaina po ni mo eh. Pero matagi kong sisilyo ni balik ni mo. Andra-ara ko magduyan-duyan. Basta kay, pagdali ko na balik na tayo. Hindi, gimito na ko na. Iyo lagi, mabalik ra kay dayon ko dong ayro ka balaka. Pero tayo sa, wala lagi ni susi dong. Ay, direct naman ako. Pislitar na nasa liugan dapit. Ay, pistol. Nindot man taning motora ni, wala man day ni susi. Naon sa man ni motora dong? Ayaw na sige pangutan na diha ako. Basta kay, drive na diha. Ito na dito ko. Kay gamito na ko na motor ni kung ano mo gamit. Sige dong, pag-abot lang dira ha, mato na ko. Ay, pre, malasa po na itong manok ni mo. Hindi man kabalo magpakurog. O gani pre, gahi man di kayo nilang mga manok diri ah. Atay ka, pre. Abi kong pambukid na ilang manok. Gishoot pa na ko tanan. Nahurot din noon. Mo din gitago-taguan diri sa lasangan kay panglaing nasod man day na ilang mga manok, hybrid kayo ba? Tara, pre. Mangulay na ta. Paitan ng pilder. Gutom kayo ba? Tara. Ay, sa, pre. Ano stroller naman eh? Asa man imong motor pre? Well, let's go, pre. Diri, raman na ko gibutang, oh. Patay pre, nakarnap jud to imong motor ba? Oy, sila paring Birto man og Arkeo. Oy pre, ginansya ta dira. Wala, ge, pre. Pero tayo sa, nga ikaw may nag-drive na akong motor. Usay mo ha pre nga dili man imo ha. Ka Jeep Rocks man kato sipat nga bata. Pero tayo sa, murag akuha dyan na ba? Duda kay ko, pre ba? Murag akuha dyan ni ba? Akuha dyan na yun. Ay, kawirin na kaya ako pula taon. Ayaw. Ate Gary Prox, di ba na ito yung motor na kulatahan ba ko? Bantay ang kamata ko. Subagon po, taka. Ate, bugayang nung nardoy ka ba no? Magdiwas mo kong practice ron. Madaot lagi ito motor. Impas yun siya tag-iya to. Ate Prox, bakit ka lang mataka? O siya, klaro, Col. Asa mo motor, Col? Naon sa mong ka? Di ba na ito yung motor mataka? Nakulatahan pa ko. Dali dire. Bantay ka mataka. Ayaw, Col! Ayaw, Col! Ayaw, Col! Ayaw, Col! Balik din ang mataka kay prehon dyan na kaniya ako ah. Da! O siya, hirap sa motor. Dugay mo kikibalik da.